Yes. Good morning. For this video, tagbudbud. Ating kahoy. Ito guys. Anta. Anta guys, anta. Palapit po. So, unta. Hangul mo kay kumade. Anta guys, anta. Nay ni comment ba kung tagbilat natin naligo pud baya mi ha. Pastusan niyo, oy, ba ko dogbi. Hala. Oy, nay comment mo di. Ako sa totoong Facebook nga ba kung tagyiti. Namatay. Samot na wala di may bawo bilat, may bawo giti. Bastos. Bastos mo mga basura mo ha. Bastos lang ade. Bastos. Bastos ito mo. Matay na yung mga huwag mo na yun. Matay mo na kung mama. Ay, kasulti, matukan nga midri sa lagi na niya mga basura mo. Kapag ganit mo ang pagsugod o vlog na may basher, ha? Yun. Makatabang mo po na siya namo. Ang bumali, makatabang na ito ng mga basher. Saba ka? Dahil na po comment na yung basher ko na ito, bago kong naggiti. Mas di po yung bago giti, naligo po may. Tawa ka, kapag dyan maganin nagdako ka. Ngayon sa guys, nunta. Nagkaan. Ano ganit talent ni mo ba de? Balin to. Hindi baguro kayong bali. Takay. Ayun. Salamat din sa kuan. Shout out din sa naghatag ni Budbud na taga Korea. So siya sa amuang hinang pants. Usa siya sa usa siya kasikat nga vlogger nga niya tag na Budbud. Shout out you. Shout out you from Korea. Kauganan ni mo madi eh. Mali pong ang maglantaw. Tama, madi. Tama nga. Madi. Shout out gud. Shout out sa kong dula. Parang kakwarta ka sa angay gani buhaton. Budbud kaunod. Budbud ka unon. Na ano pagkaon sa mga kanang kanang Dato. mga dato madi na pagkaon na. Oo. Pagkaon mo. Mom. Pagkaon ko. Pagkaon na. Hindi na pagkaon daso. Na oh. Hindi, kaya nga sumukaan ayaw na yan. Nagkato mo kanya ko. Ako, lumalang ka ulo eh. Gawas naman. Saan yung gagawin na din na? Tarungin mo madi. Napay usa ka plastic guys. Sida. Usa ka plastic nga pud. Ako na mata. Okay, ikan ba yung sorte mo di? Daw ko madi. Nga, guys, maura to natukan ako. Madi, natukan gid siya madi. Inana ginabanino basta hangulugan. Budbud. Hangul ka sa budbud madi. Kung gusto lang hatag madi. Saan na? To, lahi na po rin kaon niya madi. No, karon pa siya grip. Madi. Tingnan mo yung madi. Huna siya karon pa siya carry. Uy, nagkuha ra siya is water madi. Ara,
Ara yung waste water, oh. Ay, mo ko. Ano, maliki. Purot gina niya waste water, ah. Oh. Wow. Asa katin kita? Hurot guys, hurot. Oh, ikaw po do. Bisa Tungar ta kay ta. Mga dato mo ta magtungar. Madato mi. Tunga ramen tubig mo day. Bro guys. Siya na po na inaw sa kwan. Sala na, Royal. Royal. Is this right? Royal, ay, way color nga Royal. Kaya pagbuot ko. Oh guys, maraming may kinagtuming. Salamat. Abogiti. Bye. Thank you for watching.